Wala na po mo andar akong unit mga kaidol. Tukar na po yung sakit mga kaidol. Ipaningot ko gumara mga kaidol. Gikan pa ko dito nagtuklod mga kaidol. Nangita ko lugar ba nga kaplastaran sa motor ka ng dilit na mga serbatuan ba. Dilit na nakasagabal. Nata diskilid mga kaidol. Nangita ta plastar. Karon testingan na to. Panglas ko nga krang mga kaidol. Tuwa ko singot mga kaidol. Banatang yun ito krang mga kaidol. Kung di na po mo andar, mawag po mga kaidol. Tingalo na po na ito yung gasolina mga kaidol. Galig iuhaw na yung mga kaidol. Mainom na yung kulapo mga kaidol. Kaya napalahubog na yung motora mga kaidol. Galig mo inom na po ni kulapo. Ginoo ko kabangi. Wala po tayo bugas ani karon. Wala po tayo matakang ani karon. Dalawa na po ni mekaniko karon. Wala ba tayo savings ani. Dako na tag. Di na ta pa utangon ni tindahan, dako na tag utang. Siruhan nila tong pamugas ani karon. May lang ta mo andar ni Lord. Hapit sa to ni andar mga kaidol. Last na gini mga kaidol, hunatan ako kan, di mo andar niya akong tanggalon spark plug mga kaidol. Tingalo na po gasolina. Wala dito madung aga ni araw niya. Sao na lang ni. Muna kinabuhi ito si call driver mga kaidol. Pag magsapot-sapot ang motor mga kaidol, maproblema ang driver mga kaidol. Labi na mo ingon ng asawa nga uli ka alas 8 maghatod og bugas ug sudan. Yung saon paghatod ani bugas ug sudan ni karwaon mo andar. Paabot ang asawa dito ng sigag mata. Nga panalitan makatod ng bugas ug sudan. Mingon po ang asawa. Maghatod ka diri pag alas 11 o kuan atong linding. May yung ani may kinabuhi si driver mga kaidol. Mao lang kung pasayro nga init og ulo, nya ang driver pod init og ulo dakay pareha na isabot-sapot na maghuman gid sila mga kaidol. Tigom sa takusog mga kaidol. Last sunat na lang gud ni. Tagalo na ako ni spark plug dayon. Abi apoy. Kaya inaraw kong kumurang nito mga kaidol. Na nangita ko kukuhan dali ka restaurant ba. Nandito makasagagabal sa kalsada ba.
Huwag gud makaya mga kaidol. Kuha tag tools mga kaidol.